Ang title sa atong istorya karong adlaw, ang bangkero na naglingkod-lingkod sa iyang gamay nga bangka. Naay usa ka tawo nga naglingkod-lingkod sa iyang bangka, kay gamay lagi ang iyang bangka, naanan gyud siya sa dapli og dili siya makaadto sa lawod. Kay gamay ra pod ang iyang bangka, gamay ra pod niya isda ang iyang makubit. Miabot ang iyang milyonaryo nga amigo o gisaway siya nganong naglingkod-lingkod siya sa iyang bangka o gisultian sa milyonaryo ang iyang amigo. Pare, kung ako sa imuha, mulong ko sa bangko. Mitubag ang naglingkod-lingkod. Pare, kung malong ko sa bangko, mag-unsa man ko. Mitubag ang milyonaryo. Kung mag-loan ka sa bangko, makapalit ka na bangka di motor. Mitubag ang naglingkod-lingkod. Kung makapalit na kong bangka di motor, mag-unsa man ko. Mitubag ang milyonaryo. Di siyempre, makaadto ka na sa lawod. Mitubag ang naglingkod-lingkod. Kung makaadto ako sa lawod, mag-unsa man ko. Mitubag na sad ang milyonaryo. Di siyempre, makakubit ka nagdagkong mga isda. Mitubag na sad ang naglingkod-lingkod. Kung makakubit dagkong mga isda, mag-unsa naman sad ko. Mitubag na sad ang milyonaryo. Di siyempre, sa kadugayon, makapalit na gyud ka og barko. Mitubag ang naglingkod-lingkod. Kung makapalit na ko og barko, mag-unsa naman sad ko. Mitubag ang milyonaryo. Di siyempre, daghan ka na'y kwarta. Mitubag na sad ang naglingkod-lingkod. Unya, kung daghan akong kwarta, mag-unsa naman pud ko. Mitubag ang milyonaryo. Di siyempre, maglingkod-lingkod ka na lang. Mitubag ang bangkero. Unsa di ay ang gibuhat nako karon? Naglingkod-lingkod raman ko gihapon. Mga pamalandong sa kinabuhi. Ayaw magpakanaa, bisag wala. Bahala kubrita ning kalibutan, malipayon ng atong pamilya, igop na kanang tanan, magpuyo ning kalibutan.